Cute ko ayo, pambabae lang. Cute. Cute kaya dong, try, ha? Aday, anak. Wala ko pagkuan. Mga boots. Ano to cute? Masuot niya sa iyang kuan ba? Birthday. Ano cute na mga boots. Gusto mo papa mo dako-dakuhan. Nge! Nawa doon ng tiilan na. Nawa doon ng tiilan ng Troyax na mo. Gamay mong good kaayo na. Hi guys. So, mangita mi karon og shoes ni Troy sa iyang birthday. Kay ang iyang team cars. Tapos, mangita mi og partner sa iyang among giarkilahan nga costume. So, ma-photoshoot mi karon niya. Oh, photoshoot. Picture agad, oy. Good siya nga photoshoot, Jud. Pero mangita mi og kuan karon kay mag-video mi or magkuha mi mga pictures niya para ibutang sa iyang loot bag, sa iyang sa tawag na kalo sa tawag na party hat. So mangita mi diri guys. Cute ko ayo, gusto ko adtong boots, akong gusto nga partner. Wala may boots pud may paras kay Troy oy. So mangita ta. Cute. Brown. Wala, brown lang. No, leather. Wala siya correct ani oh. Murag correct si Troy ani. Sila katawa no. Gihagwa nila. Sakda daw ni nak. Cute. So, mauna guys, no, wala namin nagpalit jud og kanang iyang costume or iyang attire sa iyang birthday, nag-arkila rami. Kay dili po nila to baligya pa arkila raman. So, mo to iyang suoton sa iyang picture guys. Nangita na lang mi og partner nga shoes para sa iyahang suoton. Charot. Pero bitaw guys, uy, ala, dali na kay panahon. Mag 1 year na si Try. Parang kailan nang napana siya sa kuntiyan. Pinaka dili jud ako makalimtan is katong panghitabo nga nadamag ko nga siya gyud ang nauna to napay siya sa kuntiyan. And grabe na akong hilak ato guys, na admit jud ko ato og isa ka gabi kay gi-observe akong tiyan. Kay basin simba ko mag early labor daw. And grabe jud nako ato og kanang ano guys pag-ampo kay dili pa jud to pwede gud sa ianak ato nga time kay 6 months going to 7 months pa to nga time nga nasa sa kuntiyan atong pagkadamag nako guys. Butan jud kayo ang Ginoo guys kay pag gidungog jud niya ang ako ang pag-ampo ato nga wala jud siya ning labor jud and wala na to siya nagsagunson og sakit akong tiyan and wala man pud jud siya nagsakit no na akong tiyan. Agi kuan na gid nag-admit lang jud mi adto kay nahadlok jud ko kay grabe jud ang impact ato nga pagkahapla. Red black, no? Bakit ba siya? Papa mo nang top-sider. Gigit ko. Ay, okay ra ma. Ayun, nindot. Medyas lang niya pangit. Ano sa mo si Miki? Ay, putsak ang takto no? Lalo pang baby. Akali na lang no? Wapo na. Kay ang team kay Carsman, Red o black. Ako ka. Sakto na kaya niya. Ha? Sakto niya. Sakto ra, no gamay. Dire. Okay ra man dire. Dili mo nakaw pa. Tapos ang nilagato niya, papaigo na tayo. Kanina lang. Naku, wapos sa. Gusto ko. Ano sa mga pero sa mga Ano yung gusto ka ba? Na? Ano ka nang nakapil? Ano ra? Sakto ra. Ang basketball ni Troy. So, ako pag naglakaw niya, makapalo na siya masapatos. Oh. Wow! Okay lang daw ito. Klap. Sige, kanina lang doon. Ako gina siya 25. Ako siya ba? So, go for this na to. Ay, susunod na niya. Ito na nimo. Oo. Sabi, kulo ba niyan? Sige. Ay, Bebe, nagkas na lang. Pwede suoto na lang na kita ate. Kanya akong paanan. Wala to. Ulat lang. Asa may kapalit ani? May kapalit. Ay, nahulog. Ay, nako yung mga medyas na kalandri lang. Mubo. Check. Ay, ko ha. Ano, cute ka oy. Wala li pang baby. Kanya. Cute. Sige daw, nak. Kaya namin swimming pool dito, nak. Bidaw. Sukda. Ana imo? Kana imo? Patay. Ano ka na? Nak, nako. Sukda, nak. Tindog. Ako na, happy lagi po. Halos try mo. Sige yung mata. Okay, isog. Oh, na. Wow. No. Bitay na si mo. Pangligo og kuan. Taas kayo no? Gani. Pila na lang na.